hapit nga may kasamo, ihawas mo sa kalistanan, ipasunod mo pa sa imong dalan. Jesus, pagkamaayo mo, guba kong kasing-kasing gayo mo. Ikalimtan mo pang tanan, kung kapakyasan giyatiman mo pa ang akong Pinoy anak. Itugon diha kanimo ang Akong kahuyan, kasakit nga giagian, ihupay mo pa akong kagulanan. Jesus, pagkamaayo mo, guba kong kasing-kasing iayo mo. Ikalimtan mo pang tanan, kung kapakyasan iatiman mo pa ang akong Pinoy anak. Sa imong pagkatao adunay maayong plano ang Ginoo. Sa imong kinabuhi si Jesus lamang ang bugtong pahandi. Pagbantay sa tanang panahon kay ang pagsulay ikaw gustong pukana. Apan ayaw kabalaka ang pulong sa Dios hinuon ang kuna. Himuha siyang bahandi kay ang Dios mohatag kanimo kinabuhi. Ang kasulatan nagingon ang tao mabuhi dili sa panlamang kundi sa matag pulong usab nga isulti sa Dios. Nahimugso kining atong tulumanon ang pulong mo kinabuhi ko. Ang pulong mo kinabuhi ko maghatod nganha kaninyong mga mensahe sa kaluwasan, kabaguhan, kadaugan nga gikutlo sa balaang kasulatan. Tanang butang may katapusan. Maayong buntag, maayong pakiguban. Welcome na usab sa atong programa, ang pulong mo kinabuhi ko. Bisan Sa atong pagsugod ato ning ablihan sugdan sa mga pagdaig pagpasalamat sa pagkamaayo sa atong buhi nga Dios. Magampo ta. Amahan namo nga Dios sa makagagahom. Niano sab kami amahan sa pagduol, pagsalig, pagpasalamat, pagpanugyan kanimo. Uban sa amo ang paghalad sa among igdudungog, among kasing-kasing, among hunahuna sa among kinabuhi diha kanimo. Salamat Ginoo sa imong pagpanalipod ug salamat o Dios sa imong pagdasig. Salamat amahan sa imong pag-ayo. Salamat o Dios sa imong pagtagbo, pagpakaon, pagbisti sa matag usa. Imo na usab kaming bantayan, panalipdan ining adlaw. Imo na usab kaming lig-onon dasigon sa mga buluhaton nga kinahanglan namong mabuhat o matuman sa pag-alagad nganha kanimo. Salamat amahan nga padayon ka nagauban kanamo o padayon ka magapanalangin, magatagbo o magatiman kanamo nining adlaw. Amo kang daygon, alagaran sa amo ang kinabuhi. Nining adlaw magmalampuson, magmadaugon kami kay maguban man ka kanamo. Salamat o Dios sa imong paguban, pagtudlo, pagkiya. Uban o Dios sa matag-usa namo ka kinabuhi. Uban sa among mga kaigsunan nga naakaron sa nagkalaing mga lugar, nagkalaing mga nasod, amahan, salamat sa imong pag-atiman kanila. Ako silang iswali gitugyan nga na kanimo sa ngalan ni Jesus. Amen o amen. Maayong buntag, maayong pakiguban. Welcome sa atong programa, ang pulong mo kinabuhi ko. Dalaygon ang Dios magpanalangin kanimo, kanako o kanato tanan. Og maayong pakiguban sa tanan nga moriple og sa tanan nga makadungog, makabati sa mga mensahe sa atong buhi nga Dios. Good morning.
nga kasulatan, walay usa nga matarong, kay ang tanan nakasala. Dili sa buhat ni kita. Mayong pakiguban, mayong pagpaminaw ni Sister Vivian Samuel Hilos Senior o si Jeannie Amomonpon. Good morning, Pastor. Dalaygon ang Dios sa dalaygon ka o Dios sa among mga kinabuhi. Please song baguha ko Ginoo. Salamat, Pastor. From Basak, Lapu-Lapu City. Minaw ko pa samtang naglaba. Kamhanan na nagugna sa tibuok nga kalibutan, siya ang Diyos. Sa mga request awit makalangit, ako ra siguro matagaan og pagtagad sa atong live uniyang gabi. Kay uniyang gabi medyo taas-taas ang ato ang pakiguban sa ato ang programa. Nga to sa langit, umiyaw sa walang kaulaw, tukso kauban ni Kristo. Samtang nanikay-sikay nangandam ang mga ginikanan alang sa mga panginahanglanon sa kabataan, ihatag pod ang inyong igdudungog, ang inyong igpaminaw sa mga pulog, mga minsay sa atong mga Dios, labi na gyud sa mga pulong nga ato karong paghisgutan. Mayo nga buntag may pagpaminaw ni Ubiris Gina og request awit makalangit ikaw ang kusog, watching from Saudi Arabia. Oy, good morning. Sa mga orasaha diha sa nasod sa Arabia, ang Dios magauban magapanalangin kaninyo diha, Sister Uberes Gina. Aron kita mamalo. May buntag ni Milda Tabunan Akilor. Maayo nga buntag, Pastor. Pa-shout out diri sa Basilan. Oy, may buntag sa mga kaigsunan diha sa Basilan. Good morning. Kung dilita mo salig sa kahitasan, kawang lang ang tanan. Ang ato karong pagkahisgutan mga kaigsunan, mahitungod ni sa kanabitang responsibilidad sa mga ginikanan. Ang kaugmaon sa mga anak, mga igsoon, nag-agad o nagdepende yun as mga ginikanan. O aron dili maglisod ang atong mga anak, aron dili maglisod ang imong mga anak, ang atong mga anak, sa unahan sa ilang kinabuhi, dunay mga butang nga gikinahanglan, ampingan, buhaton natong mga ginikanan. O kini maong mga mensahe para nis mga ginikanan. Dili kay ang ginikanan mga kaigsonan karong mga orasaha grabe kabisiha, o niya ang ilahang kabisi dili di ay makatabang sa ilahang mga anak aron malikayan unta sa ilang mga anak ang kalisod. So aron malikayan sa atong mga anak ang kalisod, mga problema, mga tentasyon sa unahan sa ilang kinabuhi, para tuloy-tuloy ang ilahang kadagaya, ang ilahang pag-uswag, labi na gyud mga kaigsuonan sa mga panalangin nga atong gisyagit, nga atong gipangayo sa Ginoo. Mga igsuon, mauni ang mga butang nga gikinahanglang buhaton natong mga ginikanan. Pasayaw pagkapat sa imong damo, singgit nga to sa langit, umiyaw sa walang kaulaw, lukso kauban ni Kristo. Singgit awini ang hari, pasabi nga siya musulti mismo sa kinabuhi mo. So alang ni sa tanang mga ginikanan, alang ni nako, alang ni nimo, alang kanila nga dunay mga pamilya. Kini maong mensahe nga ato karong pagkahisgutan mga kaigsuonan sa atong panag-uban. Og sa ato karong nga panag-uban, dili ra ko magdugay, siguro unyang gabi maoy taas-taas ang ato ang oras sa pakig-uban o paghisgot sa mga butang ug pagdawat og mga request awit makalangit mga kaigsuonan gikan kaninyo. Og ako ning gipangayo sa Ginoo uban sa mga pag-ampo, uban sa akong asawa, uban sa akong pamilya nga mahatag nako ang oras nga maoy gikinahanglan pod sa mga ginikanan. Oras nga diin atong hisgutan ang mga mensahe sa Dios. Oras diin atong mapamalandongan
ang mga pagtulunan, ang mga idea sa ato lang nga mga pinulungan, ang mga tips nga maoy gikinahanglang buhaton timan-an natong mga ginikanan aron ang atong mga anak dili maglisod sa ilahang kinabuhi samtang sila nagtubo. Dili sila maka-encounter o mga dagkong mga problema nga mao'y makaguba o makasayang sa mga panalangin nga atong gipangayo alang kanila. Kay kitang mga ginikanan, mga kaigsonan, ako nga isip amahan, isip ginikanan sa duha namo ka anak, padayon ming nag-ampo ug padayon namong gipangayo nga ang among mga anak magdako nga naang panalangin sa Dios. Magdako nga dunay kana bitawng pagtahod sa Dios. Magdako sila nga mag-uban ang Dios kanila. Kay kun ang Dios mag-uban sa akong mga anak, sa imong mga anak, sa atong mga anak, layo sila sa mga kana bitawng mga kalisod. Layo alang kanila ang kanang mga dagkong mga problema ug dili sila madaog sa mga tentasyon. Si Uberes Gina matod pa alas 12:56 sa kadlawon. Sleep na pod ko, pastor. Maupay human ako trabaho. Sige, pahuway usa diha unya kung naa kay time kanang paminawan ning maong mensahe kay makatabang nimo labi na sa imuhang mga sakripisyo paghago diha sa abroad. Uberes Gina, pahuway pa tulog yun, no? Kay maunay pinaka-importante o gikinahanglan aron makabaton kag saktong kusog para ugma imong magamit. Unya kung doon na kay panahon higayon gyud, dili lang kay kung doon na lay panahon pastor, kun dili atagi og kadasig, tabangi ang imong kaugalingon nga makadungog makabati ka ani ugma. Ayaw lang pug sa karon tungod kay ang imong lawas nagkinahanglan og pahuway. Ugma inigmata nimo kay sa gawas sa nasod mga kaigsonan. Tungang gabi iman karon nila diri buntag. Nya alas 12 kapin maupay paghuman sa trabaho. So pahuway ni relax ang imuhang kaugalingon, ang imong nauna para doon na kay insaktong kusog para magamit nimo ugma. Unya makadungog ka, makabati ka aning mensahiya, imo ra ning i-replay ug sa tanan usab nga mga kaigsuonan nga nasa abroad nga hagipot kayo ang ilahang oras sa pagpahuway. Buhata ang akong advice ninyo. Oras sa pagpahuway, pahuway. Ayaw hikawi ang imong kaugalingon sa oras nga maoy ilang gikinahanglan, maoy gikinahanglan sa atong lawas, no? So atong hisgutan mga kaigsuonan, mahitungod ni sa gikinahanglan matngunan, batunan, buhaton sa mga ginikanan. Ang kaugmaon sa atong mga anak, ang kahimtang sa atong mga anak, nagdepende na natong mga ginikanan. Maghisgot ng kahimtang sa mga anak karon mga kaigsuonan perting makaingon tang lain-lain og kahimtang, lain-lain og mga naagian, mga nasinatian. Dunay mga anak karon mga kaigsuonan nga nagdako dili diha sa ilahang Pinoy-anan. Nagdako sila diha sa poder sa ilahang lola, sa ilang lolo. Dunay mga anak nga nagdako og nagtubo sila naa sa laing pamilya. Dili gyud ang ilahang amahan o inahan ang nagatiman. Okay ra kung maingon ta nga ang ilang ginikanan naa sa trabaho, like example sa abroad. Unya bisan kung naa sa abroad, nakahimo gyapon og communicate ang ilang amahan ug ang ilang inahan. Nabati nila ang pagpakabana, na feel nila ang tinuod nga gugma, na sinatian nila ang tinuod nga pag-amuma sa ilang mga ginikanan. So nindot kung inana ang kahimtang sa usa ka anak. Adunay mga anak mga kaigsuonan nga nagtubo, nagdako diha sa ilahang Pinoy-anan.
kuyog sa ilang amahan, kuyog sa ilahang inahan. Ang problema, ang ilang nakatunan, ang ilahang kanabitang nabatasan or nakatunan, wala diha sa ilang Pinoy-anan. Tua nakakaton sila sa ilang mga barkada or kuha tua sila nakakaton sa ilang eskwelahan o sa ilahang silingan sa laing tao. Tungod kay dunay mga ginikanan nga grabe pud ka bisan kung naa sa Pinoy-anan, kuyog nila ang ilang mga anak, pero wala sila'y panahon sa pagtudlo sa ilang mga anak. Wala sila'y panahon sa pangonsulta sa kahimtang sa ilang mga anak. Bisan sa pagpangumusta na lang. Dunay mga ginikanan nga inaana o kahimtang. Ug doon na po'y mga ginikanan nga grabe pod ka kanabitang grabe na pod ka moingon ta nga pagmahal. Tungod sa grabing pagmahal, mura og ang bata wala na sila'y pagsalig sa ilang kaugalingon kung wala ang ilang ginikanan. Kung baga murag dili sila malipayon og dili sila murag wala na sila'y katungod. Kung baga gihikawan nato ang ato mga anak nga makabatog ka isog sa pagdumala sa ilang kaugalingon tungod sa grabe nga o sobra na nga pagmahal. So dili maayo mga kaigsunan sa mga ginikanan kung sobra o kulang ang pag-atiman ngadtos mga anak. So nindot kaayo ni nga maong mensahe mga kaigsunan samtang na malandong ko kaganinang kadlawon. Og akong gipasalamatan ang Dios una sa tanan mga kaigsunan sa dili pa nako ni padayon. Iyang giayo ang ako ang lawas. Iyang giayo o gibalik ang ako ang kalig-on sa lawas. Kini ako ang nasinatian sa pila na ka mga adlaw diin doon ako'y gitik. Nga maoy akong gipangayo mga kaigsunan o ngadto-ngadto ako ning itestimony mga igsuon ngadto na sa unahan. So atang-atangin ninyo kini kay grabe ka moingon ko nga masakiton kayo akong lawas sa ming labay nga mga bulan. Grabe ka masakiton. Unya doon ay mga rason o hinungdan nganong gitugot o kanang nasinatian punto nako tungod kay diha ko makakaton ug kun ang akong nakatunan kanang buhi bitaw nga akong nasinatian kana bitaw experience gyud nako inindot kaayo na nga itudlo og ika-adasig ikagiya sa tanan nga mga tao labi na ninyo. So atang-atangin ninyo ang ako ang testimony mahitungod sa kana bitang pag-ayo sa Ginoo sa ako ang lawas, sa ako ang gibati. Nga kaniadto maglisod nako og ligo, nakasinati ko mga kaigsunan nga maglisod kog ligo kay mukramang ko, mamikog man ko. Unya maglisod nako og adtugla kanang moadto ko og lugar nga ang gilayon 20 kadupa, 50 kadupa, dili na ko kaadto anang mga lugara. Mao na nga dunay mga panahon nga gani wala na ko mag-live, wala na ko mag anhi dinhi sa gadget. Ug akong gipangayo sa Ginoo nga dili maayo nga sa ako ang pag-atiman o pag-alagad ngadto sa Ginoo diha sa pagtudlo o pagwali o pagdala sa mga bulaton nga magdala sa tao diha sa pag-alagad sa Ginoo. Akong gipangayo sa Ginoo nga kana bitang hawason ko sa Ginoo sa dili maayo nga kondisyon. O gihinahinay kini nga gihatag ni Lord. O ngadto-ngadto ako unya ning ipadayag o isugilon dinhi sa ato nga programa. Sa pagkakaron ato sang hisgutan ang mga bantayanan natong mga ginikanan aron ang ato ang mga anak dili bitaw sila mahintupawak o madaog sa mga tentasyon. Kay kung madaog sila sa mga tentasyon, musulod ang mga problema, maapektuhan pod ang atong pagkaginikanan. Imbes anang mga panahon na kung madagko na atong mga anak na sila'y pangidaron,
ang ato ang mga edad mura og nindot na kayo i-relax, murag paharuhay na lang unta ta anang mga panahon na kay naanatas mga insaktong pangidaron. Apan tungod kay ang atong mga anak ni naas mga problema, naas kalisod, mubati usab kag kalisod. Daghan karon nga mga ginikanan, mga kaigsunan nga dili sila relax sa ilahang pagkaginikanan. Kumbaga, sa ilang pangidaron nga naa na sila sa 60, 70, anang mga pangidaron na relax na unta sila kay dagko na ilang mga anak. Pero daghang mga ginikanan nga imbis mo relax sila, dili sila ka-relax kay mura punoon sila bag-ong minyo. Kay nagatiman sa ilang apo, kay ang ginikanan sa ilahang mga apo nagbulag, ang mga ginikanan sa ilang mga apo walay tarong trabaho, naa sa bisyo, nadala sa tentasyon, naas kalison. Nganuman, tungod kay wala nila mahatag ang ilahang katungod nga ginikanan sila samtang bata pa ang ilang mga anak. So dunay mga inaanak nga sitwasyon. Nya hinumdumi dili maayo nga imong dawaton og tuuhan og mutuo ka sa unahan nga moingon ka tinuod gyud nga ang pagmahay ulahi. Dili na siya angay isulti natong mga Kristohanon. Dili na dapat maoy atong masinatian. Dapat ang atong masinatian nga kita magtutuo og nagsunod ni Jesus Christ, mga kaigsunan, nga kanunay ta nga naas pagkabulahan, naatas kanunay sa pagkamadagayaon. Kay maunay saad ni Jesus Christ nga kita nga mga Kristohanon magpuyo nga madagayaon, magpuyo nga naa sa kalinaw, magpuyo nga naa sa panalangin. Ug maunay akong gipangayo sa Ginoo nga iya kong hatagan og kusog kadasig nga makatudlo ug makapahinomdom mga igsuon sa mga ginikanan. Ug apil ko nga kana bitawng nakahinomdom sa papel sa pagkaginikanan. So maayong gabi sa mga maayong buntag no sa tanan nga mga ginikanan. Sa Panultihon Kapitulo 22 versikulo 6 ang akong gibasa nga Biblia maayong balita. Panultihon Kapitulo 22 versikulo 6. Ingon dinhi, tudloi ang bata kung unsaon niya pagkinabuhi ug hinumduman niya kini sa tibuok niyang kinabuhi. Tudloi ang bata kung unsaon niya pagkinabuhi. Uy, nindot kaayo nga mensahe nga gisulat o gibilin diha sa Biblia. O kini gikan sa Dios tungod kay ang gasulat niini si Haring Solomon. Og si Haring Solomon nangayo og kaalam gikan sa Dios. Og ang kaalam nga naa kang Solomon gikan sa Dios. Ug unsay mga pulong nga ninggawas ni Haring Solomon nga gisulat diha sa Biblia, diha giklaro nga kini giya sa Dios. So nindot kaayo nga mensahe mga kaigsunan nga ang Biblia nagdasig ug nagtudlo natong mga ginikanan nga ato ding tudluan ang atong mga anak. Kung unsaon nila pagkinabuhi. Ang pulong pagkinabuhi mga kaigsunan dili na siya kausa or usa lang ka tuig, usa-usa ka sitwasyon. Kundili sa tibok niyang kinabuhi. Tudluan nato ang atong mga bata kung unsaon nila pagkinabuhi. Ingon nga bata, ngadto nas pagkabatan-on, ngadto nas ilang pagkaginikanan, ngadto nas ilang pagdumala unya sa ilang Pinoy-anan. Ang pulong pagkinabuhi mga kaigsunan gikan na sa pagsugod hangtod nga sila mubalik sa Dios. Responsibilidad sa mga ginikanan ang pagtudlo sa mga bata. Ingna imuhang kaugalingon, akong responsibilidad ang pagtudlo sa akong anak. Dili lang pagpakaon, dili lang pagpabiste, dili lang pagpaeskwela, kundili ang pagtudlo natong mga ginikanan, mutudlo ta ngadto sa atong mga bata. Wala magsulti ang Biblia
nga atong gibasa nga tudloi sila sa panahon nga maglisod na. Tudloi sila sa panahon nga dunay problema. Wala magtudlo ang Biblia. Wala ta tudlo ana. Ang gitudlo nga samtang bata pa sila, samtang wala pa sila'y problema, samtang wala pa'y mga tentasyon. Kay kung naay mga problema o naay mga tentasyon, sa unahan sa ilang kinabuhi, apan tungod kay napuno sila sa kaalam, naa sila'y mga kahibalo, naa sila'y nakatunan, makalikay sila sa mga problema. Makalikay sila sa mga tentasyon. Kung makalikay sila sa mga problema o mga tentasyon, o uban pang makalaglag sa panganalangin nga naa kanila, mga igsuon, kita mismo makasiguro nga naa sila sa maayong trabaho, naa sila sa maayong income, sa daling istorya naa sila sa maayong pagpuyo. O kung naa sila sa maayong pagpuyo, mga kaigsuonan, anang panahon na siguro dako na ang atong mga edad. Siguro naanatas pagka-senior citizen. Mahimong maharuhay, mahimong hayahay unya ang atong pagpuyo. Nganuman, kay ang mga anak nga nakakat-on sa mga minsay sa Dios, muatiman man na sa mga ginikanan. Apan ang mga anak nga wala makakat-on sa mga minsay sa Dios, magpabilin silang atimanonon sa ginikanan. Kabantay mo na ay mga anak nga dagko na kaayog anak, pero ang nag-atiman sa ilang mga anak, ang ilang ginikanan. Ang nagmaymay, ang nagtambag, ang nagtudlo, ang nag-amuma, ilang mga lola, mga lolo. Unsa man di ay papel sa ilang pagkaginikanan? Pagpakaon lang? Pagpa-eskwela lang? Kamo nga naminaw, unsa may papel ninyo sa inyong mga anak? So mo ni ang gihatag sa Ginoo nga mensahe, mga ginikanan, tudloi ang inyong mga anak. Tudloi sila kung unsaon nila pagkinabuhi. Unya naay paglaom nga gihatag diha. Ingon diha nga og ila kining hinumduman sa tibok nilang kinabuhi. Ang pulong tibok nga kinabuhi, mga kaigsuonan ko sa Ginoo, kana bitang kumuingon tang tibok nga kinabuhi, mga kaigsuonan, sa tanang sitwasyon sa ilang pangidaron, sa ilahang pagkabata, ngadto na sa pagkabatanon, ngadto na sa ilahang pagkahamtong, ngadto na sa ilang pagkaminyo. O sa panahon nga adunay sila sa trabaho, sa panahon nga adunay sila negosyo. So nindot kaayo ni mga kaigsuonan. Una nga angay buhaton natong mga ginikanan. Okay, isulat na sa inyong notebook o isulat na sa inyong naa sa cover sa inyong Biblia. Pero mas maayo sa notebook para dili mapuno ang cover sa inyong Biblia. O ibutang na kanunay sa inyong hunauna kasing-kasing. Una, likay ang pagpabaya. Kanang pagpabaya sa lain nga mga pulong pagpasagad. Likay ang pagpabaya, likay ang pagpasagad. Ayaw pasagdi ang imong mga anak. Diha sa Panultihon 29:15, ako nga muwali mga kaigsuonan, kabalo ko nga importante kayo ni natong mga ginikanan. Apil ko ani. Nganuman, pulong sa Dios ang gatudlo nato niini. Diha sa Panultihon 29, versikulo 15. 29, versikulo 15. Ingon dinhi, ang pagbadlong o ang pagpanton makaayo sa kabataan. Kung pinatuyangan ang usa ka bata, mahimo siyang kaulawan sa iyang inahan. O inindot kaayo ni siya nga inyo ang i-highlights ang inyong Bible sama sa akong gibuhat, no? Na ako'y Bible mga kaigsuonan nga ako ang
highlights para dili nako siya malimtan. Nya mabalik-balik nako gyud pod sa akong hunahuna, sa akong kasing-kasing nga usa sa angay natong buhaton nga mga ginikanan nga dapat dili ta magpasagad, dili ta magpabaya. Dili nato pasagdan ang anak nga siya ra maoy magbuot unsa iyang tan-aon, kung kinsa iyang paminahon. Mao ni ang buot ipasabot dinhi mga kaigsunan sa mao nga mensahe diha sa Panultihon 29:15. Ang pagbadlong o ang pagpanton makaayo sa kabataan. Kung pinatuyangan ang usa ka bata, mahimo siyang kaulawan sa iyang inahan. Ang problema mga kaigsuonan mauni, isa badlongon ang usa ka anak sa panahon na makasala. Di mangutana kuno ko, kanus-an ninyo badlongon ang inyong mga anak? Siguro sa inyong nauna mutubag mo ana siguro mo nga sa panahon gyud makasala. Kay kung wala makasala, dili man pod mabadlongan. Ulahin na. Kung ang imong pagbadlong kung ang imong pagbadlong sa imong mga anak sa panahon nga makasala, unprepare ang atong mga anak. Unprepare sila. Dili sila puno sa kahibalo. Dili sila puno sa kaalam. Buti pasabot, gialaw o gitugot ra di ay nato mga ginikanan nga maglisod sila. Kay nabatasan naman nato nga mga ginikanan nga mubadlong lang ta kung masayop sila. Mabadlong lang nato sila kung makasala sila. Ug maunay weak diha sa Pinoy-anan. Maunay wala mabantay natong mga ginikanan sa taas nga panahon. Nga isa rata mo badlong kung makasala na ang atong mga anak. Maunay na batasan. Time pa siguro mo ingon siguro mo nga moingon mo siguro nga ay badlongon din nato ng anak nga dili wala pa makasala. Maglibog ang atong anak. Nga pataka ratag badlong bisag wa sila sala. Inani manggod, natong mga ginikanan karon nasabtan manggod nato kining pulong pagbadlong. Alang manggod nato sa atong panabot kining word pagbadlong, pangasaba, paningka, mao manggod ni ato rang nasabtan. Mao manggod ni atong nasabtan. Nga isa lang nato badlongon atong mga anak unya ang pulong pagbadlong pagpangasaba. Moingon dayon ang silingan or kaila, Mare, pre, ang imong anak ba nang kasala? Bantay ra gyud tong bata inig-uli lang to, bunog gyud to. Naay mga ginikanan nga inana og kinaiya. Ug wala ka bantay ang mga ginikanan nga maunay hinungdan nganong maglisod ang ilang mga anak sa unahan. Kay ngano man, wala man sila ng katunan. Ang ilang nakatunan nga dunay mo badlong nga makasasalya. Kung malayo sila sa ilang mga ginikanan, wala ni mo badlong nila. So libre sila nga mubuhat og dili maayo kay wala na mo badlong nila. Kabantay mo, daghang mga bata nga mas ganahan sila nga molayo sa ilang Pinoy-anan, manarbaho og laing lugar kay naa man sila'y freedom, na sila'y kagawasan, ug wala na mo badlong nila. Ug maunay pinakakuyaw sa kahimtang sa bata. Kay ngano man, nasabtan nato nga ang pagbadlong moabot lang sa tao, moabot lang sa atong anak, himuon lang nato mga ginikanan kun makasala. Kay gatuo ra gyud kasagaran ang mga ginikanan karon bisan ninyong tanan nga ang pagbadlong mauna ang dagway sa pagpangasaba. Mao ba nay gitudlo sa Biblia? Dili. Ang pulong pagbadlong apil na sa pulong pagtudlo. Mga ginikanan, tudloi ang inyong mga anak.
samtang bata pa sila. Kay mauni hinumduman nila sa tibok nilang kinabuhi. So kung muingon ta nga ang atong mga anak, mga kaigsunan, kitang mga ginikanan ang atong nasabtan ang pagbadlong sa panahon lang makasala sila o wala sila'y sala, dili mahitabo ang pagbadlong. Dili man na mo gipakita sa Biblia. Kay ang gipakita sa Biblia, tanawa ha, ang tibuok kasulatan, kay ari ko sa Biblia, sa ikaduhang Timoteo, Kapitulo 3, 16, ang tibuok kasulatan, gisulat uban sa lamda gikan sa Dios. Mapuslanon kini sa pagtudlo sa pagkinabuhing matarong, sa pagbadlong, pagsaway. Kanang word pagsaway, pagbadlong, dili na mahitabo dapat sa panahon nga makasala na ang tao. Kanus aman badlongon ang tao. Sa diha nga ang tao tudluan. Kinahanglan siya masayod unsay maayo ug unsay dili maayo. Diha nimo siya tudluan nga sa panahon nga makasala ka, sa panahon nga makabuhat kag sayop, dili gyud maayo ang imuhang dangatan. Dili maayo ang moabot nimo. So mo na diha mahitabo ang pagpabadlong, ang pagbadlong, ang pagtudlo dapat. Ang kasagaran karon mga kaigsunan, ang pulong pagbadlong, kana nang ulahin na tanan. Ang resulta, nakasulod na ang kalisod. Nakasulod na ang problema. Dapat mga kaigsunan, sa wala pa ang problema, layo pa ang kalisod, layo pa ang mga tentasyon, nakakatun na ang atong mga anak sa pag-atubang sa mga problema, sa pagpanagang sa mga problema, sa paglikay sa mga tentasyon. Ngano man, katong imo silang gitudluan nga dunay pagpamadlong, dili hapuhap nga titsing, strong nga titsing. Naa na sila'y kaalam, naa sila'y mga idea, naa na sila'y kaybalo, ug mautoy manalipod nila, aron makalingkawas, makalikay sila sa tentasyon, aron makapanalipod ug makapanagang sila sa mga problema. Ang problema mga kaigsuonan, kasagaran nga nasabdan sa mga ginikanan, kaniadto hangtod gani karon nga ang mga kaning pagbadlong mabuhat lang ni sa panahon nga masayop ang bata. Ulahin na. Ang Biblia dapat gitudlo sa wala pa wala pa ang tentasyon. Ang Biblia dapat gitudlo mga kaigsuonan, dapat sa wala pa ang problema aron makapanalipod ang tao batok sa problema. Mao na nga ang Biblia dapat gitudlo mga kaigsuonan sa tanang panahon. Dili lang kay sa panahon nga aduna kay problema. Dili kay sa panahon nga adunay mga disgrasya. Usa sa dili maayo nga batasan sa tao mao ni, dapat makalingkawas ta ani. Kanang moampo rag naay kilat. Kanang moampo ra nga naay linog. Kanang moampo ba musimba ra kung dunay problema nga dili na madalag kwarta. Bantayin ninyo ni. Kinahanglan makalingkawas ta ana. Kay dili na mao nga kinaiya. Kanang isa ra ta maninuod sa pagpangalagad kung dagko na kayong mga katalagman. Nanay linog, bagyo nga dili na masolusyonan sa gobyerno, dili na masolusyonan sa kwarta. Ulahin na. Dapat karon pa lang duol na ta sa Ginoo. Dapat karon pa lang ang atong mga anak duol na natong mga ginikanan. Naa na sila'y nakatunan. Mao na nga ayaw pasagdi ang anak nga siyara ang magbuot unsay iyang tan-aon, unsay iyang paminaon, labi na gyud kung magunit silag silpon. Dili maayo mga kaigsuonan nga isa lang nato sila tudloan, isa sila nato badlongon, wa na ulahin na. Lala ng problema. Ayaw ug sugot ana ingon ang Biblia mga kaigsuonan nga
ang pagbadlong ug ang pagpanton makaayos sa kabataan. Kung pinatuyangan ang usa ka bata, mahimo siyang kaulawan sa iyang inahan. Buti pasabot, ayaw siya pasagdahi. Ang imong buhaton, imo siyang tudluan. Imo siyang giyahan. Ayaw patuyangi. Nga isa lang nimo buhaton ang pagbadlong kung masayop na. Dili na maoy gipakita sa Biblia ug maunay problema sa tanang mga ginikanan. Kasagaran karon dili lang ko mogamit ining tanan. Kasagaran sa mga ginikanan. Siguro maunay nakit-an siguro sa imuhang pagkaginikanan nga isa lang nimo tudluan badlongon ang anak kung masayop ug dili na maoy gitudlo sa Biblia. Kay ang gitudlo sa Biblia sa tanang panahon, kitang mga tao angay magbasa sa Biblia. Dili kay isa lang ta mo basa kung liti na. Kay ang Biblia, tudluan ta usaon pag kinabuhing matarong, tudluan ta, badlongon ta, sawayon ta. Buti pasabot, hinapinan na tadaan sa panahon nga magbasa tag Biblia. Ug mao nay dapat pud nato buhaton natong mga ginikanan sa pag-atiman o pagpadako sa atong mga anak. Una, likay ang pagpabaya. Trabaho nas amahan, trabaho nas inahan. Kamong mga amahan, kitang mga amahan, kamong mga inahan diha, aron maharuhay ang inyong pagkatiguang sa umalabot nga mga panahon, kanang relax na kaayo ang inyong mga kahimtang, mura dili na mo magsalig anang senior citizen, kay karon mga kaigsunan, daghan kaayon nga mga amahan o inahan nga sigig ampo, sighulat nga naa na hinabang ang senior citizen. Malipay na sila kung mahuman ang 3 ka bulan kay naa na sila'y madawat nga unsa na hinabang sa mga senior citizen. Kay may na lang makahatag sila sa ilang mga apo, makahatag sila sa mga anak. Grabe ka purdoy nga panghuna-una. Luoy kayo. Grabe gyud ka, makaingon ko nga. Luoy kaayo. Gamay pa kaayo og madawat sa senior citizen. Kuhaan pa sa mga anak. Kuhaan pa sa mga apo. Nakakita mo, anak? Nakadungog mo? Nakasabot mo? Unya, maunay inyohang dawaton inig katigulang? Kay napasagdan o gipasagdan o gipasagdan o gipasagdan ran ninyo ang inyong mga anak? Gipasagdan ninyo sila sa pagtanaw sa cellphone? Gipasagdan ninyo sila sa pagpaminaw unsay ilang gusto lang paminawon? Mga ginikanan, pagmata mo. Magmata ta. Diha si Apostol Pablo doon na say mensahe. Unang Korinto 6:12. Unang Korinto 6:12. Ako ning basahon. Unya tiknot mo diha, trabaho ninyo ang pagtiknot. Dunay mo ingon nga gitugutan ako sa pagbuhat sa bisan unsa. Tinuod ka na, apan dili ang tanan makaayo kaninyo. Ako usab makaingon nga gitugutan ako sa pagbuhat sa bisan unsa, apan dili ako buot mahimong ulipon sa bisan unsang butang. Unsa may mensahe nga gusto nimong makatunan ani? Aritas gadget. Ang gadget dili dautan. Dili angay dukdukon, bukon kay nakapalayo ni sa Ginoo. Yang uban mo ingong tinuod gyud. Actually dili tungod sa gadget nganong nalayo ang tao. Kulang rag disiplina ang tao. O kinsa may sayop ana. Nganong nahitabo man na?
Tungod kay gipasagdan rasad niya ang kaugalingon. Gatuo rasad siya nga gitugutan siya dana siya kagawasan sa pagbuhat ni bisan unsa. Ikaw ug ako mao ni kuhaa sa imuhang kunauna. Sa dihang Kristohano na ta, dili na ta tinugutan sa pagbuhat sa tanang butang. Ibutang na sa imong una-una. We are slave in the presence of the Lord. Ulipon na ta sa presensya sa Dios. Naa na tay kontrol. Ibutang na sa imong una-una. Kristohano na ka, dili ka Kristohanon. Followers na ka ni Jesus Christ. Buot ipasabot, slaves na ta. Nanatay master. Nanatay Dios. Nga mo'y mo atiman na to, maoy mo pangga na to, maoy manalipod na to, muayo na to, muluwas na to. Wala ta pasagdahi ni Lord. Dapat wala po na to pasagdahi ang atong mga anak. Unsa may mensahe mga kaigsunan mao ni? Ang gadget dili daotan. Apan makahimo ni siya nga pultahan sa pagkadaotan. Makapa-impluwensya ni bisan sa atong paghinikanan. Labaw na nga makapa-impluwensya ni diha sa ato ang mga anak. Kung pinasagdahan nato atong mga anak, mahimo silang ulipon sa tanan nga naa nila. Sa may buot ipasabot anang ulipon sa tanan nga naa nila. Posibilidad nga musukol na sila sa atong pagkaginikanan, mo-rebuildi sila, kay ulipon naman sila sa mga butangan naa nila. Like cellphone, kung pinasagdan nato sila, labi na gyud sa mga batanon, matingala ra ang mga ginikanan nganong nikalit og kabuntis. Kay diha sa social media, sa cellphone, grabe kasuod ug kaduol ang tentasyon. Nay mga video diha nga dili dapat nilang makita. Pero kung duna sila kaalam sa pagdumala sa cellphone, makatabang nila ang cellphone. Tinuod na, ang cellphone dili angay bukon, dili angay dokdokon, dapat ang atong kasing-kasing maoy dapat baguhon. Likay ang walay limitasyon nga gadget. Dapat dili ta ulipon sa mga butang. Unsay buhaton? Ayaw ibutang sa imong kaugalingon nga gawasnon ka sa pagbuhat sa tanan. Ngano? Christian na ka. Christian ako. Doon na natay gi-promise ni Lord. Nakadesisyon na ta nga musunod ni Jesus. Dili kay igo ratang nagpabautismo, igo ratang nisulti nga Lord, I have decided to follow you, pero sa ato ang gibuhat. Giilad ra to tong kaugalingon. Mga ginikanan, kitang mga tao karon, kitang mga Kristohanon karon, di ba ang atong master, ang atong agalon, na as langit. Dapat mangonsulta ta kanunay. O dili, wala tatagai sa Ginoo og kana bitang mensahe nga gipasagdan lang ka. Wala ka pasagdahi. Buti pasabot, wala tatuguti sa pagbuhat sa unsay gusto natong buhaton. Naatay boundary, naay limit. Mao na gipakita sa Dios. Ngano man, Kristohano naman ta. Mao bitaw nang naay minsay ang Dios. Ayaw gayud pagbuhat ana, ayaw gayud paghimo ana. Wala mag-ingon ang Biblia nga okay, gitugutan ra ka ana, pwede ra kang mubuhat bisan unsa. Kay nani ni, kung kitang mga tao gawas nun nga mubuhat ni bisan unsa, timan ini
maunay panahon nga mahimo kang ulipon ni bisan unsa. Mahimo kang ulipon sa bisan unsang butang. Munang ang resulta, bisan gani ang pag-ampo ug pagbasa, zero balance na ka. Unsa may imong dangatan? Panalangin? Unsa may imong padulngan inig katiguang? Maharuhay? Ayaw ilara imong kaugalingon. Ayaw patuha ang imong kaugalingon sa dili tinuod nga mahitabo. Dapat karon pa lang patuuhon nimo imong kaugalingon sa mensahe sa Ginoo. We are not slave sa tanang butang. Ulipon ta sa Dios lamang. Kung moingon tang ulipon ta sa Dios, mga kaigsuonan, nag-agad ta sa kaman ug mando sa Dios. Dili sa atong kaibog sa unod. Mga igsuon, ikatulo, naa sa Deuteronomio, Kapitulo 6. Versikulo 6. Kini ako ning balik-balik ug tudlo tungod kay mao ni gikinahanglan nato mga ginikanan. Deuteronomio Kapitulo 6, versikulo 6. Ayaw ninyo kalimti kining mga balaod nga gihatag ko kaninyo karon. Itudlo kini, kanunay sa inyong kabataan, hisguti kini kung anaa kamo sa inyong mga balay o kung magpanaw kamo o sa dayon ninyong katulog o sa pagmata ninyo sa buntag. Mao ni ang sugo sa Dios. Mao ni ang pagtulunan sa Dios nga maoy gibutang sa mga ginikanan. Ug trabaho ni sa mga ginikanan nga ang anak makakaton pinaagi sa makita niya sa iyang Pinoy-anan, sa iyang ginikanan. Kung ang ginikanan pirming naa sa cellphone, kung ang ginikanan pirming nga naa sa negosyo, kung ang ginikanan pirming nga naa sa trabaho, unsaon man niya pag himo ang gisugo sa Dios? Naay mga ginikanan nga patay-patay sa trabaho, patay-patay sa negosyo. Ang pinaka-worst, patay-patay sa cellphone. Ha? Lisod na nga mutudlo ang ginikanan ngadto sa ilang mga anak kung ang ginikanan kontrolado na sa ubang butang. Ikaw nga ginikanan, kinsay nagkontrol nimo? Imong trabaho? Imong negosyo? Imong kabisi diha sa imuhang trabaho nga nagatuo ka maunay makapadato nimo? Maunay makapauswag nimo? Dapat makalingkawas ka ana. Kay bisag sao nimo kugi kung wala ka panalangini sa Dios, mahimong useless ang tanan. Timan ang giingon sa Biblia, dili makalabaw ang kakugi ikumpara sa panalangin sa Dios. Nindot nga kugihan ka. Pero bantay, dunay mga kugihan nga nagdala ra nila sa kalautan. Ngano man, wala na'y panahon sa Dios. Grabe na kaslave sila sa ilang trabaho, grabe na sila kaslave sa ilahang negosyo, grabe na sila kaslave sa ilahang gadgets. Oy ginikanan time nga mo wake up ta, magmata ta. Mata ta. Pagmata na mo diha. Tudluin yung mga anak. Ayaw ninyo isalig og pastor. Ayaw ninyo isalig di simbahan. Ayaw ninyo isalig sa eskwelahan. Ayaw mo pagtuo nga naay nag-ampo nila. Responsibilidad sa ginikanan ang pagwali o pagtudlo sa mga anak. Ako nagwali ko
ninyong mga ginikanan. Dapat kitang mga ginikanan mutudlo ug muwali punta sa atong mga anak. Ug maunay bugtong pamaagi ngang atong mga anak makalikay sa tentasyon, makalikay sa kalisod, makapanagang sa mga problema. Munang ang mga ginikanan nga nagtudlo sa ilang mga anak sa pulong sa Dios, sure gyud ko nga dili na sila mukalit og kabuntis. Sure gyud ko nga plastada na ang ilahang kaminyoon. Kung plastada ang kaminyoon, haskang nindota nga bation natong mga ginikanan nga ang atong mga anak kana bitaw na plastada ang ilang kaminyoon. Nag-ipon sila nga humana sa kasal. Dili kay nag-ipon isa makasal. Wa mo matikod sa problema nga inyong nasinatian sa wa pa mo sa inyong nasinatian kaniadto. Nga isa nakabuntis wa pay kasal, di ba daghang kay mga problema? Sakit sa kasing-kasing, sakit sa utok, sakit sa una-una. Madamage ang trabaho. Nakaanak sa wa pay kasal. Wa mo matikod adto. Unsa may kulang adto? Ang time sa ginikanan ninyo. Kung wala po ninyo buhata ug tumana ang inyo karong nadunggan, nga dapat maoy inyong buhaton nga tudluan ninyo ang inyong mga anak, mga kaigsuonan, ang inyong masinatian kaniadto, maoy masinatian sa inyong mga anak kung dili inyo buhaton ang inyong nadunggan karon. Labi na sa atong panahon karon nga grabe na kaladlad kana bitang mga malaway nga salida. Naapay mga vlogger ron, mga kaigsuonan, murag nagbaligya sa ilang paa, murag nagbaligya sa ilang dughan. Sa unang mga panahon, mga kaigsuonan, bata pa ko, makakita gani kog mga picture gani nga kanang naas kalendar, magdaot naman gani ang imong nauna. Picture pa lang naas kalendar, unsa pa kaha nang mulihok na? Mga ginikanan, okay ra na. Sayo pa man. Ako ang mga anak ning tabang yun niya. Ako ang David, kanas David John, ultihan ta mo. Iabre ng gawang ranak, okay ranak, kay ana-ana ra ang hangin. Iable lang ang gawang. Si David John, katong na ako'y mga gipamati, gikan sa eskwelahan, makamatikod da siya nga, oy, nahigda na po si Papa. Muingon dayon si David John, nagunsa man dahil si Papa ganina ma. Maingon po ang akong asawa. Ay da, nagpulo pasingot pang guna. Nagpulo dili wala siya maingon. Ay da, ako lang nang kuan. Isang, nagkuan na ganina, ganang nagsip-sip man guna sa kilid. Unang gikapoy. Kay, murag, grabe ko ka masakiton atong miaging mga bulan. Nya, ingon siya nga, giingnan bitaw na ako, giingon bitaw ko nga ako ray sip-sip ana. Di pa man kukurong ka sip-sip kay ga-eskwela ko. Karong Sabado ako sip-sip. Kabalo ba mo akong ang mga anak? Like David John, to God be the glory. Kanang naang nagyud say responsibilidad sa ibin sa simbahan. About sa arrangement sa mga sounds, siya na imo patingog. Sa paglimpyo sa pulpito, siya na imo limpyo. Sa paglimpyo o pag-arin sa bangko, siya mo limpyo. Ug ang pinakanindot pagyud ana, dili na siya mistil suguon. Sometimes amo agani siyang pahinumduman nga, nak, inani ni siya pag dumala sa imong kaugalingon, kinahanglan na kay time. Ayaw hutda ang imong kusog kay mag-practice pa ta. Wala na mo na siya kana bitawng sugu agyod og hasta-hasta. Narag yun siya nakatunan.
Nganong ako nang gisugilo ninyo? Para inyong madunggan, inyong makitaan ngang akong gitudlo, ako mismo ang nakakita. Ako mismo ang nakasinati. Wala ko mutudlo ani ninyo. Sawan ako masinati. So likay, mga kaisunan, ang daotang mga butang nato mga ginikanan. Labi na gyud sa kanang dautan nga mga butang, kanang kulang sa pagtudlo, maunay kabalo maunay ugat, maunay hinungdan nganong nahimong dautan ang mga anak. Ngano maunay hinungdan nganong ang mga anak mukalitrag kanang kabuntis, mukalitrag makapabuntis, maguba ang ilang pag-eskwela, maguba ang ilang mga plano, maguba ang ilang tinguha. Ngano man, ang dautan wala miabot sa dihang na ana sila'y nahimo. Ang dautan miabot sa panahon nga wa kay time sa imong mga anak. Karon nakabalo na mo nga ang nagtuo mo nga ang dautan niabot sa panahon nga nadisgrasya ang imong mga anak. Nadisgrasya sa lalaki, nadisgrasya sa babae nga daghan po daing kaing lalaki. Wala na niabot dito ang dautan. Dito pa lang sa imong pagdumala sa imong Pinoyanan. Nakasod na ang dautan. Ang pagkakulag, disiplina, natong mga ginikanan sa pagdumala sa atong mga anak, nakapinitreat na ang dautan. Unsaon po ninyo pagtudlo sa Biblia ngadto sa inyong mga anak nga kamo mismo wala magpakabana? Wala mo magpatudlo sa mga pastor. Wala mo magpatudlo sa mga leader sa mga church. Mga ginikanan, pagpa-disciple sad mo. Ako bless kayo ko sa usa ka maestra. She is Catholic. Pero ingon siya nga, Pastor, kanang unsa pong orasaha inyohang Bible study? Naa po mo'y Bible study. Murag open kayo og willing siyang magpatudlo. Gani, karong next Sunday, I pray nga madayon ang iyahang tinguha nga makasimba. Kay daghan kayong mga tao nga nagtuo nga naay Ginoo pero walay panahon nga mutuon sa Biblia. Unsaon na to pagkasiguro nga naata sa Ginoo nga ang atong gi-apply dili man gikan sa Ginoo? Daghang kayo mga ginikanan nga wa gani bersikulo. Unsaon man pagkasiguro nga natuman nila ang sugo sa Ginoo nga mga ginikanan tudlo inyong mga anak sa pulong sa Dios. Unsaon pagtudlo sa mga ginikanan wa magani pulong sa Dios. Unang bless kaayo ta nga dunay programa ang pulong mo kinabuhi ko. Dili ni tungod sa programa. Tungod ni ninyo nga ni desisyon mo nga naminaw mo ani o gidasig pa ninyo ang ubang mga ginikanan. Buhatan ninyo. Nga dili lang kamo ang makadungog makabati ni ining maong programa. I-share usab kini ngadto sa inyong mga isig ka ginikanan, labi na sa inyong isig ka trabahante. Sunod na as Episo Kapitulo 6:4. Oy, nindot ka ini nga bersikulo. Episo 6. Episo 6:4. Ingon din mga ginikanan, ayaw pasuka ang inyong mga anak. Hinuon amumaha sila sa Kristohanong disiplina ug maayong pagtulunan. So dinhi na po na napoy disiplina. So dinhi gipakita nga ang disiplina dili moabot dapat sa panahon nga makasala ang imong anak. Kay kasagaran nga sabtan sa tao o sa mga ginikanan, isi disiplinahon ang anak kung makasala. That is useless. Ulahin na ang tanan. Nakasala na gani. Dapat sa wala pa tentasyon, sa wala pa mo hasmag kanila ang sala, imo na silang disiplina para makapanalipod ang pulong sa Dios
ug dili makapenetrate ang sala nila. I hope nasabtan ninyo ni. Dapat dili mo argue sa mga mensahe sa Dios. Ang disiplina muabot samtang layo pa ang sala para ang imong mga anak na disiplinado kaayo dili makasala. Kung dili gani makasala ang imong anak, i-bless na ni Lord. Bubuan nas panalangin sa Ginoo. Ug usa ka nga ginikanan makapinipisyo. Mga ginikanan ayaw pasok ang inyong mga anak. Bay mangutana kuno ko. Unsay kasagaran nga hinungdan masuko ang imong anak? Like bata pa, nag-edad pag 2 years old, 3 years old, 5 years old, wala pa ganay buot pero kantigo ng masuko. Kabalo mo na ay mga bata nga kantigo ng masuko. Wa pa ganay buot pero murag na anay buot, murag nagdako ng tao. Nya ngisi-ngisi dayon ang mga ginikanan. Maingon dayon ang mga ginikanan. Bright din bataag kay kuan kayo kusog kay manulti. Pero wala sila makamatikod nga nahinay-hinay na di ay misulod ang kalisod. Uy, pagmata na mo, mga ginikanan. Ayaw mo pag baton o walay kaalam. Pag baton, hinuon mo kaalam. Bayon sa may kasagaran nga makapasuko sa mga anak. Diba ang mga anak, masuko sila, masakita na sila sa panahon nga na sila'y gusto, unya dili nimo ihatag. Labi na kung na-spoil sila. Inatagan sila sa ilang gusto. Nay mga anak nga ang mga ginikanan ay mahadlok og mahitabo nga ang nakatunan sa mga anak hadlok-hadloko na lang ang ginikanan. Kabantay mo na ang mga ginikanan nga maunay mahadlok sa anak. Ug dako kinang problema. Ug maunay ilhanan nga sa ilang kinabuhi sa unahan maglisod sila. Kay ikaw mismo nga naa nila naglisod na sa pagdumala nila. Unsa may tips? Inani ni. Kasagarang panahon na karon cellphone. Cellphone dito, cellphone dire, cellphone bisan asa. Bisan asa nga lugar ang mga anak naka-cellphone. Ang pinaka-worst diha, ang anak pasagdan og cellphone kay ang inahan naka-cellphone. Unya sige ampo nga Lord i-bless akong anak. Mao malipong anak. Lord, i-bless taon akong anak. Makahuman silang eskwela, Lord. Kana, Lord, i-provide ang ilang gikinahanglan. Nya, pre-request dahil kas pastor, pre-request nga makahuman akong anak. Useless ang imong pagpangayo. Kung ang imong responsibilidad, wala nimo buhata. Buhata ang imong responsibilidad. Doon ay tips, mao ni. Dili igo nga moingon ka ayaw tan-aw ana. Like example, muhatag ka sa cellphone sa imong anak. Unya mo scroll na imong anak sa cellphone. Scroll na. Nya mulantaw sila ana. Nya dili na igo nga moingon lang ka nga, oy nak ayaw tan-aw ani nak. Tudloi sila nganong sayop ang pagtan-aw ana. Tudloi sila unsay angay nilang likayan. Tudloi sila unsay makapahimuot sa Dios. Nakakakanunay nga mugiya. Ang pinaka purdoy sa ginikanan mao ni unsaon pagtudlo sa ginikanan ngadto sa anak nga ang ginikanan sa cellphone busy na.
Busy na sa sigig lantaw, scroll pod, ang anak pod nagkantanaw, nagto-scroll man gani ang mama. Nakakita man gani ang anak nga nag-scroll nya na ay mga inumdumi ang atong mga anak na niid na kung unsay atong gibuhat. Bisan wa ta magsulti nila, nagtudlo na ta nila, samtang doon na sila nakitaan sa atong gibuhat. Tudloi sila, dili kay igo lang silang kanang ingnon nga ayaw tanaw anak dong. Nya daghan kayo, dili lang kay usara ang imuhang, dili lang kay usara ang makapaguba sa huna-huna sa utok sa imong anak. Perting daghana na. Munang tudloi sila kung unsay angay nilang tanahon. Makatabang sa ilang pagtuon, makatabang sa ilang pagdako, makatabang sa ilang pagpanulti, likay ang paghatag og gadget nga walay pagtudlo. So mo na'y trabaho nga mga ginikanan. Kung muhatag ka gadget, likay ang paghatag nga dili ubanan nimo pagtudlo. Ang problema mo ni pinakabantayanan o pinakabati. Ang anak na mo'y mutudlos mama. Ang anak na mo'y mutudlos ginikanan. Ngano man, otro man pod ang ginikanan magkurog nga mag-scroll walay kalibutan sa gadget. Ang anak na mo ingon nga, ma, di man na mao ni ma kani mao ni mo ni i-search ma. 5 years old, 4 years old, 2 years old kabalo na og password. Ano man? Unya pangutana, maunay magdala nilag panalangin? Or maunay magdala nila og kaangin? Mangutana ko ninyo mga ginikanan. Maunay kasagaran nga akong nakitaan karon. Ayaw mo pagsalig nga naamoy pagtuo sa Dios. Pero ang inyong pagtuo, wala ninyo makit-i sa inyong pagdumalas inyong pamilya. So ayaw likay ang paghatag o gadget, cellphone, or bisan unsa nga wala nimo ubanig pagtudlo. Likay ang kulang og panahon kanang dapat wa kay kulang og panahon, di dapat wala kay kulang sa pagtudlo. Mga kaigsonan, alas 7 na, balik ko unyang gabi dili lang kay kumutaas. I hope sa atong nadunggan, nakatabang ko ninyo. Akong prayer, makatabang ko sa mga ginikanan. Wala ko magtanaw kung unsa inyohang sitwasyon, unsa inyong naabot. Ang akong itanaw, mahatod na ko ang mensahe sa Ginoo. Kay walay makalabaw sa kaalam nga naas bala ang kasulatan. Sultihan ko kamo, ang pulong sa Dios magdala og kaugmaon, magdala og nindot nga pagpuyo sa kinabuhi sa tao. Og ako gayud kining nasinatian. Sa mensahe sa Dios diha ko nabago. Sa mensahe sa Dios diha ko naayo. Sa mensahe sa Dios diha ko giluwas sa Ginoo. So usbo na ko mga kaigsonan, likay ang pagpabaya. Ayaw pasagdahi imong mga anak, likay nga walay limitasyon ang gadget, likay ang daotang nga makasud sa imuhang mga anak sa imong pinoyanan, dapat tudluan nimo sa pulong sa Dios. Likay ang paghatag og gadget nga walay pagtudlo. Sultihan ko kamo mga kaigsonan, ay garanti after 3 years, 5 years, dunay kausaban ang inyong pagpuyo.
buhata lang ni ang inyohang nadunggan sa akong gitudlo. Magpasalamat. Niya ayaw ihikaw ning ato ang programa itudlo og i-share ni sa imuhang mga kaila. Di ba i-bless kas Ginoo kay nahimo kang kaytayan sa iyang mga mensahe? Ani ang kinabuhi. Magampo ta mga kaigsunan ato ang isalig tugyan na usab sa Ginoo atong kinabuhi ining adlaw hangtod sa pagsalop sa adlaw ug hangtod sa atong pagpangatulog uniyang gabi naa ta kanunay sa kadaugan. Magampo ta amahan ang mga Dios nga makagagahom sa pangalan ni Ginoong Hesus. Kami nagahangyo ug nagapasalamat sa imong mga pulong ug salamat Ginoo sa mga mensahe ug ako amo kang gihangyo nga imo kaming tabangan nga amo ning matipigan amo ning mahinumduman ug dili lang sa pagtipig paghinumdum niini kundi amo kining ma-apply sa among pagdumala sa tagsa-tagsa namo kapinimalay. Amahan magmalampuson kami niini magmadaogon kami ug matuman gayod namo ang imuhang mga sugo nga among atimanon ug tudloan namo ang among mga kabataan. Salamat o Dios sa imuhang pagkamaayo ug sa imong pag-atiman namo. Salamat o sa kadaugan ug kumplitong kaayuhan, kumplitong kabaguhan ug kumplitong kaluwasan nga among nadawat gikan kanimo mahan sa pangalan ni Hesus. Amen o amen. Ako nagtuo mga kaigsuonan nga sa atong programa ikaw ug ako ug kitang tanan sa Dios kita na panalanginan. Padayon natong iduol ang atong kaugalingon sa Ginoo. O kininyo isuon manamilit na sa atong programa uban sa pag-ingon ang pulong sa Dios atong ginabuhi, ang pulong mo kinabuhi ko. God bless o good morning natong tanan. Mag-aawit kanimo amahan Jesus, magahalay mga pagdaing, mag-aawit kanimo amahan. Ihalad na ang tanan, itugyan na ang tanan, diha kanimo Hesus among Ginoo. Hallelujah, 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 hallelujah. Ibayaw ka, iisa ka sa among pagdaig kanimo lang Jesus. Ibayaw ka, iisa ka sa among pagdaig kanimo lang. Ihalad na ang tanan, itugyan na ang tanan, diha kanimo Hesus among Ginoo. Hallelujah, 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 hallelujah. Musayaw ko, mulukso ko, mudagan ko dool kanimo Jesus. Musayaw ko, mulukso ko, mudagan ko dool kanimo. Ihalad na ang tanan, itugyan na ang tanan, diha kanimo Hesus among Ginoo. Hallelujah, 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 hallelujah.